ka mga vendor ug mga negosyante sa Muka Sport sa Lanao del Norte ang nawad-an ug panginabuhian sukad giablihan kuno ang Panguil Bay Bridge. Mga apektado na nawagan og tabang sa Lanao del Norte LGU. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa pipila ka mga katuigan, nahimong agianan sa mga residente, ingon man mga bisita nga mosulod og gawas sa probinsya sa Lanao del Norte ug Misamis Occidental ang Muka Sport sa munisipyo sa Kulambugan, Lanao del Norte. Gani usa kini sa pinakabisi nga pantalan sa Region 10. Kaniadto sayo sa buntag pa lang, taas na ang linya sa mga sakyanan nga mosakay sa Roro patabok sa syudad sa Osamis sa Misamis Occidental. Karon daw ghost town na kini. Pipila ka mga negosyo sab ang nagsarado tungod sa kamingaw na sa mga pantalan. Lakip mga ambulant vendors, apektado na ang kita. Buntag ko lang dagko naman dati no gyud yun ay kadinay malinan gyud mis iga malinan gyud mi makabayad mi sa utang di makapalit mig pagkaon nami estudyante na makatabang-tabang gito sa unang panahon karon gyud di na gyud matabang na mo. Ginatudlong hinungdan ang pagbukas sa Panguil Bay Bridge sa lungsod sa tubod Lanao del Norte paingon sa Tangub City sa Misamis Occidental. Ang kaniadtong pipila ka oras nga paghulat sa pantalan ug pagbayad sa plete sa Roro karon luag na, anaan na lang. Sa 9 ka minuto ang biyahe makatabok ka na sa Picas probinsya. Mo lagi na yun naitabo sa mga karen sukat nga ning open ang Panguil Bay Bridge na dako kayo nga apektado ang Mukas. Dila kay Mukas hasta ang Osamis nga mga kuan dito kaning mga driver sa motor, mga vendors, dayon mga karinderya tanan daghang pangabuyan nga down dito dapita den laban na pud sa Mukas. Dako jud kagnuan. Sa karon padayon kuno ang profiling sa Provincial Social Welfare Development Office kon PSWDO. Kauban ang MSWDO sa Kulambugan, Lanao del Norte aron mahatagan og intervention ang mga apektadong negosyante sa Muka Sport. Hinuon, nagpadayon kuno gihapon ang operasyon sa mga pantalan ug aduna gihapoy Roro nga mobiyahe patabok sa Osamis ug pabalik sa Mukas matag adlaw. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.